Ayun. Sumulang tayo, buta ka na namin guys. Binga na niya ata. Dini. Ay, tana. Dine. Ano ini? Ah, guys, oh. Ih. Guys, oh, laki oh. Oh, lalamunan pala eh. Ayan guys, oh, laki oh. Madugo. Na? Ako ka rin. Ha? Manabuya, mabiyaya po. Wala ko may sagpang yun, hindi na ating linto daya yan. Oh! Sabay, tara, bakal tore! Yan guys, oh. Ano, laki guys, oh. Ano? Oh, sakto lang natanggal, oh. Yan nga mo. Halira, ito pa. Ayun. Yan na guys. Palutang na. Yan o. Yan, laki. Yan guys o. Buti walang kalaban. Yan o guys, laki o. Pangatlo na yan guys. Ano? Ayan lang pa mama. Ay la rin. Dalagang bukid la rin. Oh.
Matay na luluwal ito. Sugat ang bina. Pasalamat ka lang, pangkitaw. Nung ano yung mapangkitaw ka ka. Matang upload kaya kanya nog. Ta, nakauli pala na. Na. Wala akong patur. Na 7:30. Agalas 8 na. Ipangkitaon. Nanano ipangkitaon. Bayo na yung mga tali mo. Pangit mo yun. Ha? Pangit mo yun. Parang gulya yan, 0.35 yan. So, saan yung pera yun? 1,000? 7 na? Na? 8,000.
Oo, wala yung makabit eh. 8,000 nyo. 1,000 yung siguro yan, kaya 900. 8,000 na yan. Oh, isa na akong matya. 8,000 litan eh. Sinanin kayo. Isa na akong matya. Isa na. Naliwala oras. Ha? Wow. May nagwala oras. Dapat 7:30 lang na pa. Alas 7. Tsaka lang kalaban eh. Mapi kalaban. Damit-damit guys. Gatong-gatong pa. Psst. Ang kitang tug. Atay pa ang kitang. Nana pa lang sa mo. Ha? Yung nagkariyan na paluntog mo mo. Bigla yung minangat ng animal. Nang bigla minat. Pauwi, pagong yun. Ano pagong? Ang guys, oh, lalaki oh. Bakit mo akong JB kayo niyan? Yan guys, lalaki. Nang nokar niya minangat. Yung mismong nananigay, kayang ngapan. Oh. Balaksasan niyang madagol nga lang suta, hindi pa kanyang